Hello guys. Time na nga mamahaw guys. Mahaw ta guys. Mahaw ta guys. Kami kay kog sudan guys. Kami kay kog sudan guys. Dara mo pamahaw guys oh. Unsa na siyang bularatay? Og lawoy nga kamuti nga naay kalabasa. Amo na mong sudan guys. Mahaw ta guys. Bato na. Sa bato na siya. Higop og sabaw oh. Parang wala imong puan. Bye. Mahaw ta guys. Tawsawan nga sili nga naay suka. Kini siya pakuan siya sa kuan. Paborito kayo ng sudan na guys. Paborito kayo na ako ng sudan na guys. Kay nag-BP si tatay guys. Ang iyang BP guys is peto 108 over 60 65 over 65 nang ako 125 over 70. Medyo okay ang ako ang iya, medyo ubos mo ning nakunaw na ko nga mag lawoy ani guys. May partneran og bulad. Dali ra ni makakuan guys. Dali ra ni maka-recover guys iyang kuan kay ubos. Ubos sa iyang edad og 70 ang 108 over 60. 67 5 over 65. Medyo okay naman siya. Medyo pa rin sabaw sa okay kayo di siya guys.